welcome to my channel, Siling Ganda ng Cebu. So, karon guys, mag-unboxing day ko sa akong order nga kanang para ano sa pilok ko. Para bawg sa pilok ba kana yung nana ang gusto sa pangalan ni. Gi-order ako ni sa Shopee. So, atong i-open guys. Kanang unsa ang mga kanang kuan niya sa mga unsay sulod ni. Wow, naa siya giveaway ay freebies. Naa siya freebies. Oh, nice yung ginger anti-alopecia shampoo ko na guys. Ginger, thank you sa freebie. Ako na siya try. Gamitan ako na. Ayun, dry na. Biyan niya akong buhok ko. Dry na. So, ara siya. Lash lift. Lash lift. So, muna siya kung i-order guys. Kaya, kuan. Ganahan ko nga. Ako rin mag-unay sa akong pilok o pabaw. Pero di ko ganahan magpa-extension. Ganahan ko nga. Akong rang natural nga pilok. May akong bawgon. Diba? So, atangin niyo guys sa akong next vlog kay kuan ko lash lifting akong kuanan. Ako ipakita niyo guys kung saan lash lifting. So, tinuod lang first time na ako. Pero mag-una lang ko, sunod na lang mo para maka-idea mo kung unsaon pag-apply. So, hindi siya pagka-wrap, no? Bubble wrap siya. Safety. Thank you so much sa seller nga akong gi-orderan ani. Very good day siya. Lash lift sa icon sign. Nice siya. Ano siya guys? Muna siya ang brand. Timanin ninyo guys o gani ikuan lang ninyo ikanang unsa ni i-play lang ninyo playback lang ninyo akong video para inyong matimanan o inyong makita kung para di inyo makalimot hindi mo makalimot na. Wala siya guys. Icon sign lash lift. EyeLash Perming kit. Perming kit. 4 firm lotion, 1 glue, 1 sizes lift pads plus cleaning tools. So ato siya guys. Expire niya kay kuan pa dugay pa 2022 March 8. So bago yes. Excited ako ani. My God, excited ako mo gamit ani. Ito pa bago na sa pilok para mo ana-ana to. Magana ta. Diba? So, tas mo pilok guys ang tabi. So, pagtiwas pa dito unboxing ani. Igo kayra na kong kuko kay nagkuan ko kung sa nagkuan ko ba nag Brazilian ko nya nahutan ko guantes nya nabuslot pa jud akong guantes sa na nag Brazilian ko na nag-color ay lusot tanan sa akong kamot ug kuko ang akong tagas kain kuko nga balik sa kanang ko sealed kaayos siya. Wow. Ay, anay galing anak. Ay, anak di ay. Tara.
Ay, balik. Sa kasi guys. Yan. Wow. Wow. Nice guys, you guys. So, muna siya ang sulod. Cleaning tools. Na siya cleaning tools. Muna siya. Ang cleaning tools. Muna siya. Pila ka ba cleaning tools? Naay siya tulo ka cleaning tools. 1, 2, 3. Muna siya ang clean tools. Okay, ang lift spad. Aray. Ito i-check mo dito. Wow, daghan siya lift pads, oh. Muna siya ang ibutang diri para moy kanang kuan ba mag silbing form siya nga mabawog siya na ipapilit na siya diri. Ano siya. Daghan siya kanang kuan lift pads. Yan kani siya. Ano sa din siya? False eyelashes glue. Glue mo ni siya ang magkuan mo ni siya ang sana kana gurong mag permanent na gyud siya pa. Mo ni siya yan. Siya. Good. Glue. Muna siya magpagahit guro no. Dayon, dali siya ang number 1. Kani siya ang mo firm. Parehara mag-reband guys. Kani siya ang first nga i-apply. Kani. Kasi siya sa kung kuko. Ito, diba makita? Muna siya guys. Hindi maklaro no. Close up. Emat lang, digin ma-close up guys. Basta, kanya siya. Ang number 1, pa-firm. Pareha ka ng mag-reband ko guys na ay number 1 para sa rebanding cream. So, kanya siya, number 1 firm. Kanya, naasad day, number 2. Number 2, fixation. So, mo ni siya ang mag-close na sa firm, nga ma-firm na ang imuhang pilok. Mo ni siya ang magkuan na. Mo na siya ang number 2. Di ko kalikap. Nya, ang number 3, nutrition. Vitamins, nutrition. So, mo siyang number 3. Nice na siya. Number 3, and ang kanang cleanser na, kanang maglimpyo na ka sa kuan. Mo ni siya ang number 4. Number 4. Cute kayo sila ay. Hindi man maklaro sa bani. Sa bani. Harap. Sa wait. Nabot na lang. Basta kay number 4 ni guys. So, mo rin siya tanan guys. Ang sulod sa icon sign niya. Tanang koan. Lip lash. Lash lift. Lash lift. Day lip lamp. So, kuha ko ni siya sa Shopee. Sa Shopee ako na siya i-order guys. So, kung gusto mo order, so,
click kuan ra mo, adto ra mo sa Shopee, mag-search ra mo for worth rin ni siya kung nabayran og 405 dala sa shipping fee. Ano siya guys. So, kana guys. So, kanang atangin ninyo guys ko ang next video ani sa pag-apply kung saan mag-apply sa kanang kuan. Sa mag-apply sa lash lift. Ang before and after nako guys. So, thank you guys. So, kuan. My next video ani kay magkuan ko. Mag-tutorial nako ko how to lash lift. For first time nako guys ha. Don't judge. So, muna to guys. Thank you so much guys. Bye bye.